before the preaching started, there are many people roaming around. But when the preaching goes on and on, people suddenly disappear. Wala kami ani-ani, dili kaninyo aron sa pagsinamot, apan nagpaabot kami diya kaninyo sa maayong balita. Kabalo mo, adunay pinakamaayong balita na kung atong madunggan sa bisan asa, ang maayong balita kining pulong sa Dios. Libuhan ka mga libro ang inyong mabasa, atong mabasa. Kabalo ko, matagusa ka na to, halos kitang tanan. Sigon sa nakadungog sa mong speaker, halos ka na to, naka-eskwela. Apan ang akong pangutana, sa imong pag-eskwela sa elementary, na ba kay libro na na-memorize? Na ba kay nasayod sa imong natunhan? Di mga higala, muabot ang panahon na maski pag naanaka sa kukuliyo, matapos ba nimo ang kurso sa engineering, matapos ba nimo ang kurso sa pagkalo, doctorate, inunti ka, mamemorize man ang nimo, apan sa katapusan, mahiyugto sa imong kinabuhi, ang imong gikinahanglan, walay lain ang Biblia. Ang Biblia, puno kini sa taas sa Dios, tinuod, tao ang nagsulat niini, apat ang Dios maoy nagdiyan niini. Mga higala, di mahal o gitagad sa atong buhi ng Dios. Dili dautan ang pag-eskwela, apan kung dili ka makabantay ang pag-eskwela nato, mao kini mudala nga mahimo tang garbuso ug matod pa sa Biblia sa Proverbs 16 verse 18 nagaingon dira nga ang garbo mupadulong sa pagkapukan. Mga higala, di mahal ka sa Diyos. Ang iyang plano sa imo o sa akong kinabuhi, tagaan ka niya o maayong kinabuhi. O galing nag-eskwela ka, aron natatapos ka sa atong pag-eskwela, natay maayong future. Apan sad to say, ang Biblia nagayon sa Proverbs 16 verse 1, ikaw ang magplano sa imong kinabuhi, apan ang Diyos mao'y matuman. Mga higala, ayaw wada sa imong kinabuhi na adunay Diyos na nagtagad, nagmahal sa imong kinabuhi. Inyong nakita ang adlaw, kanina pagsalot, ingon anak lang kabuo ang atong kinabuhi. Gani ang Biblia nagaingon sa Book of James na ang ato daw kinabuhi, susama lang daw kuni sa aso, na makita sa makadiyot o kakahuman mahanaw. Ang Book of Salmo nagaingon na ang atong kinabuhi, kapituhan lang, sikinta anyos lang, kung lapas man ta ni anak, grasya o tabang na sa Ginoo or bonus na sa Ginoo. Mga higala, unsa man kataas ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, apan dili nato ikalalis mahanaw gyud ta. Munang kinahanglan nato andamon ang atong kaugalingon sa atong ihatag ang nabilin natong kinabuhi diya sa atong buhi na Dios aron moabot ang panahon na ang atong hinulaman na kinabuhi. Amen. Papadulong kung diin ang Diyos nagaandam kung asa kanya ibutan. May higala, gusto na ko ipaadbit niya kaninyo na ang Diyos dili siya, amen, mudala sa atua sa kalautan. Ang saad sa Diyos, amen, na ang imo o ang akong kinabuhi, tagaan niya sa maayong kaugmaon. Apan subo nga pamalandumon, di ani ang yawa, bakit pa sa John 10:10, wala sa ilain o plano sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi. Walay lain ang pagpatay, paglaglad o pagdawat. Siguro aniya ka karon, wala kay insaktong direksyon. Yes, tinuod usa ka kay estudyante, nalipay ka atubangan sa imong mga classmate, mga barkada, apan subo nga pamalandungod, kung muuli ka
ka sa inyong panimalay, gubot ang imong pamilya, ang imong mama nagbulag, imong papa dili nagabisyo na kay mga igsuon nga mga padlungod. Siguro nag-eskwela ka para sa imuha naningkamot ka, para sa imong kaugalingon, aron mo abot ang panahon na mulampos ka, ingnon ka, tinuod mulampos man ka, pero dili ikalalis na ang kagubot sa imong pamilya, sa imong kinabuhi ana ang pagyapon. Matod pa sa Book of Matthew 11:28 na duol kamo kanako mo kini ang saad sa Dios. Duol kamo kanako kamong gikapuyan o gibudlayan sa inyong kinabuhi. Kay tagaan ko kamo og kapapahulayan. Ingon ana ang among kinabuhi dati. Puno sa pagpakarumingkon, ipakita namo sa mong barkada na malipayon ni. Ipakita namo sa mong mga silingan na okay ni. Apan likod ng tanan na Dios, dugay na siya nagapanuktok sa imong kasing-kasing ug ang ginuwa niya na siya muduol sa kanimo ug mosulod niya sa imong kinabuhi ug ang iyang ginuwa sa imong kinabuhi tagaan kaniya ug tinud-anay nakalipay katagbawan sa kinabuhi. Kabalo ba mo mga higala ang pinaka-the best na gugma dili nimo maangkon kung dili nimo buhaton kini ginatawag na love triangle. Kining love triangle mga higala mao kini ang nagpakita sa kining perfect love. No, kung atong lantawon ka ng love triangle, nakauna-una ta, naapoy kompetensya, nakailain ang akong uyab, ang babae, siguro ang bana, ang asawa, pero ingnom tika, kung imong i-love triangle, si Jesus sa imong kinabuhi, ingnom tika, makabaton ka satisfaction, makabaton ka og kalinaw, makabaton ka paglaom sa imong kinabuhi. Ugot mo mag-testify unsa ka maayo ang Diyos na kaya mo sa buong kinabuhi. Ang tinuod, dili ko taga Villanueva. Gipanganak ko sa syudad sa Cagayan de Oro. Nagdako ko, amen, na maayo ang akong pamilya tungod sa akong papa o sa kontraktor. Apan sa nga nahitabo sa mga ang akong papa namatay at the age of 35. 8 years old ko that time. Kung baga, manghod pa na ko ang akong papa na namatay siya. Dili ko makalimot that time, elementary ko. Nagula-hula ko kung tinuod ang Ginoo. Nanong nahitabo man sa among kinabuhi. Laktod ka pag-istorya, nakabaton ko history kang Jesus sa Ginoo. Aduna ko'y kalain, aduna ko'y kasuko sa Diyos that time. Dili ko makalimot kung adunay magwali, labi na sa pulong sa Ginoo. Usa ko kabatanon sa una, nakusog, manangansaw, magdinuang, magparas-paras, magbugal-bugal, kung adunay pagwali sa pulong sa Diyos. Elementary, nagsilaw-silaw ng anang bisyo. Sigarilyo inom, pagtungtong sa high school, gamit sa marijuana, gamit sa sirap, gamit sa tablitas, gamit anang shabu. Dili ko makalimot high school ko na maligya na ko ng marijuana sa among eskwelahan, sa among lugar. High school ko, nagabiyahe na ko anang usamis, pagbiyahe, mamaligya o shabu, nalambigit o krimen sa una, sa may divisorya, nakadisgrasya sa kinabuhi sa usa ka tao. Kung baga ang akong kinabuhi, wala na'y paglaom. Kung ang akong kinuha sa una, na makaabot ko, o pisuan, kalipay na nako na sa una, makauban ako ang akong mga higala, ang akong mga kauban. Apan subo nga pamalandungon, kinuod, malipay ko atubangan sa mga tao, mga barkada, daghan kay kog mga barkada sa una, ilado sa among lugar, dili maayo ang dungog, pero likod niya ng tanan, usa ko katao, na walay kalipay sa akong kasing-kasing. Na ako'y kwarta, na ako'y droga, pero dili na ko ikalalis, usa ko katao na miserable, hadlok na kinabuhi, dili maayo na kinabuhi. Ug that time, na yung mga tao susama yung ani. Isangyaw nila ang pulong sa Diyos. Wala nila kaulaw si Kristo sa ilang kinabuhi na nag-usap, nagabagko sa kinabuhi. Ug that time akong
gidawat si Jesus Christ as Lord and personal Savior sa akong kinabuhi. Kabalo mo mga higala, miligid ang kapanuhunan, wala na ko nabantayan. Hinay-hinay na di ay giusab sa Dios ang akong kinabuhi. Munang karon na kahaponon. Amen. Kabalo mo, ano ang tao dili ganahan maminaw sa pulong sa Dios. Kay ang tinuod, dili na ganahan nga bag-uhon sa Dios ang dagan sa atong kasing-kasing. Dili na ganahan nga mabag-o, mausab ang dagan sa atong kinabuhi. Munang karon na kahaponon,